Mayor, sa sunog rin tabo kagaapo, no? Unsay dunay tabang, no? Gihatag ang local government unit. Karon ato nang gihatgan sila og katulang mga pagkaon, no? Kay pagtilisod kayo masunugan na wala gitaw na punit. On process na ang ato ang financial assistance para sa pagsatagsa ka pamilya. Dayon naghatag na buta og report nito sa province sa ato ang provincial government, pinanguluhan ni Governor Henry Waminal, no? Para nangayo po sila data para mahatagan po nila og assistance ang ato ang mga igsuod rin nga nasunugan, no? So murag 5 ni sila ka panimalay, no? 5 ka pamilya. Ato po ning paningkamutan nga mahatagan o luna na ilang kabalayan kay lisod ko kay nang ilang lugar diha, no? Sa sulod sa road right of way sa National Highway. So unya doon ako meeting timuon para mahisgutan na mo kung asan ni sila mabutan relocation area. So dili sila pabalikon mayor og ugbot silang balay. Ay mo dili lang na kinanglan sila lang tayo area nga makapastaran para doon sila isugod, makasugod na din sila himo sa mao. So ang initial nga tabang na to pagkaon nila, no? Og banig tapot lawas murag wa gyud sila napunit. Doon na pa tayo ginakulitan ng mga sinina, no? Mga gamit sa panimalay para atong nadugang hatag. Pagkakaroon ng immediate kinanglan ang pagkaon bani para sa ilahang pagtulog. How about sila pag-stay? Aha man sila mo stay? Doon na sila yung mga parente na taga-dirira po within the area. Kung dito sa sila temporarily, ang atuan lang katagan sila dito kayuda sa pagkaon. Murag trikabutan yun. Okay, sige Mayor, siguro ay mong ipaabot nila, no? Mensahe na lamang. Oo, no? So, una, paamot mo ang subo, no? Sa naitabo, no? Importante yun nga ang kung doon na tayo mga lakaw nga huwag yung mabilin, klaruhon, siguraduhon yun nga wala di baga o kalayo nga mabilin sa pagbalay, no? Kaya lisod kayo, walay tao, walay makabantay, kagahapon hangin kayo. Dali kayo ang pagkailap sa kalayo. Kaya nautan, no? Nga dili na ni mausap. Bertahan mo lakaw ta siguraduhon yun nga wala di kalayo baga nga naibilin. Mayor, thank you, Mayor. Thank you. Okay, so mao ni sila ang mga pamilya na napiktahan sa maong sunog kagapon. 5 ka pamilya dito ang nasunog. So napoy si ko, no? Pangutana ta mo suway to pangutana, ma'am. Usa sa inyong balay po nasunog. Dayon usa wala sa man nimo nabatikdan ang pagdilaab sa sunog. Mga kuan, mga hapit na gito alas 12. Hapit na alas 12. Alas 11 kapin kay nagdungag. Haman nagsugod ang sunog. Dito ilang kanyeti. Ilang kaniti dayon. Nabantayan ninyo. Nabantayan na mo among silingan si Emma Eburas dayon. Paano siya, day, sunog, ana siya. Then singgit-singgit na may kabalo sa mong buhaton kay wala mi panglod pong patawag mo tong singgit-singgit nila mi ngay mig tabang. Mo na dayon tunin sila up na dayon dali ra kaayo. Naka-responde dayon ang bombero. Taud jud pod. Dugay gid. Wa siguro mo katawag dayon. Wala katawag dayon ang nakatawag kay aring kuan na construction. Ang construction man nagkatawag. Nakatawag. So wala gyud ang punit ninyo tapos lawas mo. Sa amuha lang kay naamo mi diri na side nami napunit gamay nga butang na mo nga sinina. Nagsunod ang pikas dali na mo pangipon. Pero ako kay wala jud ko kapunit bisag isa. Kay nataranta naman ko. So naagyo gitabangan mo sa local government unit ni Mayor Dilio. Dako jud ko kay nagpasalamat kay wala pud nila pasagdai kay wala jud pud mi karong panahon na jud pud kay tungod anang nyana. Wa mi ga-expect nga mahitabo din ang yana nga calamity. Kasi nasunog ninyo. Balay din namon duha ka buok, sir. Mga clients wala na client. Ref. Apil yun. Wala na nadalag kuanday. Wala na jud. Bit-bit. Wala pa na mo nakuha ang duha ka motor ba apil jud noon jud. Wala pa na apas ni Papa. Okay. Sige ha. So nakay bata day. Yun. Buntis ko. Buntis pag yung ka. So naay bugas, diaper, banig, no? Gipahatag. Ako jud kay magpasalamat kay naaragya po mi kakuanan. Okay, thank you ha. Singalan mo? Marilyn Monilor.
Marilyn, Pamela. katong babae nga balay, sa nga lato ni atong balay nga gikan ang sunog. Kanyete. Itong babae. Pasita Kanyete o katong iyang anak. Pasita ka. Otoy ko ano gikan gid sa iyang balay. Kasi nga to Fatima, Pasita. Pasita. itong babae. Katong iyang mama. Ito na interview na to. Ano Si yan? Jessica. Si Jessica. Okay.